angay nimo. Kay tanga kay ka. Imbis tagaan kag misyon. Imong gipakyas. Imbis tagapagtanggol ka. Tagapagtiwas na inoon. Sige, tagaan kag chance. Pero dili nimo balikon na imong gibuhat. Salamat, Master! Di na ko magbuhat og daotan. Tarong nga lang. Kaya mo ko na butag kabayo. Dili ka magtarong. Sige, Master! Ay, kabala ka, Master! Kaya dili na ako tuturuhon. Kaya ako, si Super Driax 2.0! Hala! Kaya nga sa kanting ko, nabuhat mag-superhero! Tinood yun na ilang iingon no, nanay superhero! Kita man sa akong duha ka mata, na ang kanting nabuhat mag-superhero! Ang gagawin pangalan na nila superhero ba? Basin si Darna ay, lucky man din nino? Hero naman sa letter G! Ah! Basin Super Juyax! Tanawon doon ako na siya be, o tinood ba na siya na superhero? Ako doon tanawon be. Hoy superhero, unsay pangalan nimo? Kita ka ni? Ako, si Super Juyax 2.0! Super Juyax? Nana dahil nga na hero ron? Unsa man na siya? Kato si Maskob? Makasalaman po tanin mo eh! Tanawa na gud niyo! Tinuod ni nga Super Juyax! Sige daw, lupad daw. Tinood ba jod? Tanawa! Nagambak-ambak, malagi ka nung wala man ka nilupad. Huwag ka to, Bilog Crudo! Yate, unsa man na sakyanan kay Nay Crudo? Pero bitaw kang, di na ako maglangay. Kay mangita pa og luwasunon. Luwasunon? Wala man gani kakaluwas sa imong kaugalingon. Minusa po niyong tabanganan, Rio, oy! Paita po niyong sura, oy! Huwag may tabanganan! Isa ko man ako pagtuman sa komisyon nun! Huwag may tabanganan! Ah! May pagmanglitag na lang ko! Eh, para na ako tabangan ba? Nanak ko na-unaan! Watch and learn! Lubi na lang kulang! Lobe, kinahuman naman. Istingan, Lobe. Ipipig giday. Sakto. Maitlog yung kalaban na ni. Ibalik na ko, be. Para makalitag na ko. Maniig ko sa unahan. Panigan ako. Para makita na ako. Kung naunsa si sakulit aga. Unya, tabangan din ako. Arong ingnan ba? Nga nitupad ko siyang misyon. Ay paparagod be. Diri nga dalan. Pasabot. Diri ang gitudlo sa GPS. Katong na maligyag tuba. Aw. Basig diri kinamay mga lupi. Uy, ni tao. Sakto giniron. Diri na lang kumuagi. Kay murag nay dalan. Dalan bay. Agay na itlog pag yun ko. Agay tabang. Agay. Tora, nangyaan na nagtabang. Ay, tiya, di mo na pong kabayo. Di ka angay mahimong superhero. Ang bagay si Mua, mahimong kabayo. Hala, si Super Juyax nabuhat og kabayo.